Naalarma ang mga nephrologist sa Subo nga nagkabata ang ilang giatimang mga pasyente nga adunay gihambing nga chronic kidney disease. Si Femery Dumabok sa report. Nag-edad sa 2 ngadto sa 3 anyos ang labing bata nga giatiman ni Dr. Monina Cristina Cabral, pediatric nephrologist sa Cebu. Gawas sa uban nga daan ng adunay sakit sa ilang pagkahimugso, adunay gipipila ka mga bata ang nakit-an na og early warning signs of kidney disease tungod sa lifestyle. Sa mga pagkaong gipangkaon, sama na lang niining mga processed foods ug ang kakulang sa mga physical activities kay kanunay na lang nga nag-atubang sa mga gadgets. Samtang sa mga hamtong, gipasabot ni Dr. Ramon Larazabal Jr. nga ang mga bisan unsa nga mga vitamins, herbal ug mga medisina nga giinom ang makapatampo usab sa maong sakit. Grabe ang ultra-processed food, high sodium, high salt intake, and these children forget to drink or hydrate. The cases of CKD have skyrocketed, no? Nitaas gid siya, and it's so scary because again, silent killer siya. Dili balaan kung naa na baka ana. Diet, taking unnecessary drugs, self-medicating, and then herbal medications. Other causes of CKD. CKD is chronic kidney disease. It means that the damage to the kidneys are long-standing. Sa talaan sa Philippine Society of Nephrology o PSN, nga sa tuig 2024 lang, estimated 2.3 ngadto sa 7 million Filipinos ang adunay kidney disease. 39,000 ka mga Pinoy namatay tungod sa maong sakit kada tuig. Ning buwana nga gisaulog ang National Kidney Month, gingusgan sa Philippine Society of Nephrology sa Central ug Eastern Visayas chapter ang awareness kalabot sa maong sakit ug unsay mga hinungdan niini ug ang angay nga buhaton nga malikayan ilabi na nga giklaro sa mga doktor nga wa gyud tambal niini. Ang mahimo sa medisina ang pagpahinay lang sa pagkadaot sa kidney. Sama na lang sa himuong dialysis nga kung sugdan lifetime na gyud. Saysay niining 43 anyos nga babae nga nag-undergo og dialysis nga di gyud lalim. Dialysis is not a cure, but actually it helps us to extend our life. It's minsan depression, anxiety, those are the things that you will be encountering, lalo na if you're far away from your family. Tapos minsan you feel your burden to your family kasi parang wala ka ng silbi, nagiging pabigat ka na. Usa sa kanunay nilang pahinumdum sa publiko ang kanunay gyud nga pag-inom sa tubig. Kasagaran, especially kung wala siya inborn na problem, healthy siya, from the diet. Kana lagi mo unhealthy. Unhealthy. Partly the fault of the parents, no? Kaya, murag dali ra ma-prepare, mo na. So, as much as possible, you try to eat foods that are like kanang freshly prepared, no? Because kanang mga ultra-processed foods, they use sodium to like preserve it. And when you keep on eating it, kanang high blood jud ang batag sayo because of the sodium. Taas po na siya og kanang unsa ni sugar content ang uban foods sa mga bata, no? Like they're into juices, nga mga packed juices, and this can probably translate to like obesity, no? And even early hypertension. And ang children are also sedentary, no? They're into gadgets, so they don't indulge in physical activity. Ning Hunyo, tumong sa mga nephrology sa Central ug Eastern Visayas nga mabisita ang mga eskwelahan ug mga kumpanya alang sa himuong awareness ug panawagan alang sa early screening. Lakip na usab ang ilang gihimong mga medical mission. Uban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.